Malipayong adlaw sa grasya kaninyong tanan, mga igsoong Kristohanon o mga igsoong matuuhon. Ang pulong sa Dios karong adlaw nagpahinumlom kanato kabahin sa gitawag o pasidungog. Maingon na atong Ginoong Hesukristo sa Ebanghelyo karon, kung pasidunggan kung akong kaugalingon, kanang maong pasidungog walay bili. Ako sa personal na akong kinabuhi, usa sa mga nakadasig nako sa pag-eskwela, sukad sa elementary hangtod nga kunahuman sa pagtungha sa seminaryo, kining gitawag og ma-honor ta. Malipay ko sa una sa akong pag-eskwela, sukad grade 1, kay kaluoy sa Ginoo na first honor kita putaha. Pero ang akong pangandoy nga murag wa gyud madawat kanang ma-Prince Charming. Mo nga sa una ganoon ako, ano sa mo ko ma-Prince Charming, pero wa jud tingali itugot kay apiki man sa pagdagway. Pero kaloy sa Ginoo, usa sa magahatag na kog kalipay at the end of the school year sa elementary o high school, kanang kita po'y maribunan kay na first honor. Pasidungog, kita bang tanan malipay pasidunggan. Ang pasidungog nga maabot sa atong kinabuhi lain-lain. Makadawat ta og medalya, makadawat og ribbons, makadawat og plaque of appreciation, makadawat og trophy, makadawat og certificates of recognition, ibandilyo atong pangalan, ibutang atong pangalan diha sa mga tarpaulins, diha sa mga koral sa eskwelahan o simbahan, haligi sa simbahan o sa bisan unsang dapit nga diin nabutang ang ilang pag-ila sa atong natabang diha sa usa ka proyekto o diha sa usa ka gibuhaton. Kalipay ang pasidungog. Pero gipahinumluman kita sa Ebanghelyo karon nga ang tinuod nga pasidungog nga angay natong panganduyon sa kinabuhi kanang pasidunggan ta sa Dios. Gitataw sa atong Ginoong Hesukristo nga kon pasidunggan ko ang akong kaugalingon kanang maong pasidungog walay bili. Karon sa atong kinabuhi, kung nagtinguha kita sa mga pasidungog nga kalibutanon, kung nagtinguha kita sa gitawag og fame, honor, prestige, popularity, angay po ta mangutana sa atong kaugalingon. Kung napasidunggan kita sa makadagang higayon din sa yuta, napasidunggan baka kita sa atong amahan dito sa langit. Kung gikalipay nato ang pagdawat og mga medalya, mga pasidungog nga kalibutanon, mga dungog nga madugta o mga dungog nga dili nato madang ato sa laing kinabuhi, gadamgo nangandoy o katinguha ba usab kita sa pasidungog, labing dakong pasidungog gikan sa atong Dios Amahan, ang ganti nga langit no. Karon nindot pamalandungan sa atong panyalandong karong adlaw. Unsa may mga pasidungog nga atong nadawat o unsa may mga pasidungog nga kanunay natong gipangandoy. Ayaw kalimti ang pasidungog nga langit nun. Ang pasidungog nga madawat nato sa grasya sa Ginoo ug sa mga merito sa atong mga maayong binuhatan. Daygon nato ang Dios ug angay nato siyang pasalamatan.